For today's video mga mig, punta tayo sa sapa atong tanaw ng atong mga lantaw na to ang lansones kung hinog na ba, pero ang kuan manggod sa lansones kay giinita unya gikalitan dayon og alindahaw ra na nanliki gid siguro na atong lantawon kung unsay lakaw sa atong lansones dani sa sapa nga gikan giinita unya nikalit dayon og alindahaw lang. Gikan pa mi sa bukid, pag abot nako gikan sa bukid nag-upload na igo pagka mag-upload diri din mi paingon ni Koreana. Tingog po di Koreana. Hi guys. Kusog ha. Hi guys. Dito din kay mga taglansones. Guys, ulan ni guys. Mama. Unya si Auntie Mercy mga migs, tuwa siya sa Cagayan kay padto siya ni Mama Rosa baba gidaning Koreana hub. Padto siya dito ni Mama Rosa kay birthday man ni Kukoy. Kuyog kami lagi ipadto dito pero kay lain pagid akong paminaw sa kong lawas ba akong kuan kay tungod sa kuan wala na ko hilanat pero naapa ko'y ubo na lang ang nagpabilin na si Mama pod gikapoy pod to siya panulod kor wala hinog na kor. Din nila tagi kuro kay din na din ta pa pasaka. Guys, hinog na guys. Unya. Saka mo. Wala nang liki gid siya mga migs. O daghang kay nangatagak o tungod kay nangalarag man siya. Grabe nga damage sa lansones o. Saka mo. Ayaw. Nagsaka grabe ang damage sa lansones sa katong kuan kay gialindahawan siya. Kalit lang ni inita manggod siya unya ni kalit og alindahaw okay ra to siya nga gikuan unta nga kusog ang ulan. Sayang kayo ang mga lansones o. Kanang kuan man siya sa niya na nangadaot ang lansones tungod sa kani siya dagham kani siya bunga. Muni gamay na lang nabilin nga bunga kay niya naman diri o. Mao man ni kay naalindahawan man siya. Muni nga nang liki nangahulog na muna ang resulta sa lansones o. Sayang baya. Pero atay mahimo kay tungod man pod sa tempo. Daghang kayo kuan damage sa kana ang lansones kay imbis kay halos tanan na mga bunga kana siya o wa nay mga sulod ang dawog tungod kay nangahulog na. Abi ka sayang sa atong lansones karon mga migs. Pero ingani man gyud na na daghang kay na siya bunga atong kuan paglantaw nako pero karon wala na kay nangahulog na. Daghang kay kuan sa silong o. Wala na kay nangahulog nangalarag siya. Halaka ang Bantay kor! Bantay kayo si Koreana. May gini si Koreana. Liwat gini si Koreana. Gini ko ano.
Kanugon basta Guys, buwahan. ang tagay. Magalit ko. Nangadaot ang lansones kay kalitan man og kuan aling dahaw na siya nga nang kuan sa niya nang liki kuno ba ni Koreana pa nita gidekor kay liki-liki man pero na pagyapon nabilin nas jungjung po diri o nanigway siyang baka. Tad sayang kay da ang mga bahan da. Ano nga tawa, sobraan nagkalipay. Og wa pa nagyelog iwan wa bag-uram sa dang uwan. Mugani nagyelo na ya pagi okay ra siguro to jong kung katong permiro nga uwan ba kanang kusog alindahaw ra man taligsik ra muni siya nga na kuan mo lagi ako ignon si Koreana pagkuwag suro sanggot kor kamera ay sumada man kuno mo ay sumada kuno mo ito iya jano ba si Abril man to dito ra kuno kilungag busog na si Koreana dadi si kuan dadi si imong manding di pa man kayo ni tam score Pero, ha slumpa aga duya kaysa kuan katandog kang hulog tuba ako na jung de okay hindi mo kuha mo. hilaw pa bitaw na kor okay nahinugan ang saging oh Dah. nag kuan nangagisi Ayan guys. pero wala pa ni ulod dah siguro da hige pa man Amay na ulit ka tiling tingog. magsada to tingog kurla Sada pa. sada lagi Guys, kumata ko sa buwan guys. Katiling mo tingog. Bunga. Ba sa pudong guys. Koreana karang dia para ipaapil pa rin siya sa kuan Okay. Pinay-breed father. tawag ng tanghalan Bapa ni isa po nagkuhan ni ang nga kuhan kaya nga iboy ipa-vlog papatudlo ni Koreana kay hantok ka si Koreana. hunter kor Baklay naman guys. Koreana. Nalikan mo ng wasa. Lansones, nagtuba din mo sa saging. Ang si mama guys. Hangat-hangat ang ilong. ang ilong atot ang mga Arabia karon nga pagbugtok man Okay guys, okay. Katuwa na tayo guys. Parte ka pong guys oh. karon nga pagistorya Parte ka pang guys oh. Hangat-hangat ang ilong. Pangbugwak. Iliwit si mama guys oh. Pero, ay gi ka ba
Lakaw na to guys kay. Parang sige kapoy. Madurian na to dia. Guys, papazungjong. Amat kada akong bawang sa ilong. Bida sa pangason. Baba na siya guys sa saging. Mama pud. Mga durian guys, may panglabot na na. Tama ko na guys. Hey. Mga ang durian. Wala durian guys, panglabat ng still po dito. Labat kaya po na sila. Si budak. Si budin. Si budak. Si budin. Si kukor. Ayan guys, naghaling si mama. Yudot na kumbaga. Si Dudut uban-uban siya. Tunod na siya ni Mama Lilin. Tinuda na siya sa ako guys. O di ako pasok ko. Dudut. Good morning sa inyong tanan mga migs og happy Sunday sa atong tanan no nya karon buntag sayo humana si Momon utak ang sa nilungag kay si Bintoy wala man diri si Bintoy gid mo na nating lungag na si Raymond ang nagkuan tungtong sa nilungag unya manghalay ko sa linabhan kay ko mga linabhan kagahapon nga wala nahalay kay wala nay mahalayan di atong ihalay ang atong linabhan dayon manilhig ta sa tong silong kay daghan na kay buwak sa dili mahimo nga di masiligan kay ang buwak sa kahoy agka nga hulog or mga dahon-dahon nya manilhig ta sa tong manghalay ta una iha ta nilhig sa silong
Nya kana siya kana bulingon na siya. Bulingon na siya. Ang linabhan ipa halay. Mm. Nagprito si Budog sa isda, dili si Budog sayo. Na nagkapalit na si sa isda. Napapay ko ni Momon kay Siriri nagdaro na hatdan na naman sa pamahaw. Ya diya man si Budog diri nagsayo, siya kung gipaluto sa isda. Siya kung gipaprito. Hindi si Budog larga na sa ni siya ugma sa pizza 9. Pamanila na ni siya, mga bata niya to na sa bukid. Naman na taog panilhig. Magigay na po din to para sa pamahaw. Kaya naman tayo panilhig, maghikay na po ta para sa pamahaw. Si Say nagkuha na siya sa para balon sa pamahaw siya papa. Mamahaw ta ninyo tanan. Amo sudan isda nga pinirito nya kania. Balo ni niriri ihato ni dito karon sa iyang gi kuana nagdaro siya sa kanang communal garden sa barangay. Na iyang gidaro na sayo man siya dito pahatod siya sa pamahaw. Mahuman siya dito gamay ra nunto siya pero gamay ra hinunto iyang daruhon pag human siya dito daro dito na dito siya sa payag uli na daw siya maabtan sa iyang gidaruhan dito sa komunal. Dito na ihatod ang pamahaw niya sa payag kay dito siya dito kay ang laro iya man ihatod dito na ang among sudan na pinirito isda nya to apoy pinaksiw kagahapon ito nga pinaksiw na man mahaw ta ninyo tanan mga mix. Abrel pamahaw tanan kaon. Cara ka winit man. Wala cara ni. Nya si Momon nang huwag bulanghoy kay mga ligo daw sa dagat karon ang mga barangay official ba to? Barangay official na. Kuha daw siya bulanghoy. Ulap. Mahal na. Sige. Kuliana ako din tayo. Sa bukid. Apa berleban? Pag Pak.
sakyan. Hamil, di ka pa mahal? Ya! Ya! Kintoy! Ya to, tani ka to, pamahaw sa papa o, di pa magkakagkaon. Dito sa iya ginaruhan, kung wala na dia, ilaho sa banlag. Kaya, Ay, hapit naman di alas 8. Ang lawas ito sa bandang ugo na sa sa iya ginaruhan. Tubig. Dalam ko to sa tubig, wala ki di ay. Ano balon mo. Ato man jumay tubig. Ay. Da. Yan ay ang tibig sa mara. Ako. Ay ba? Wala to kuya sa bahay mo ba?